Hello mga ka-viewers, ato ang mga suki nga mga followers o subscribers. Ingon man mga tigtan-aw ini nga channel. So ini nga channel usa ka Bisaya kini nga channel. O kini nga channel wala ta nag-introduce og relihiyon, but only atong introduce ang pulong sa Dios. Okay, ani nga channel atong i-explain ang sagad nga mga pangutana sa kadaghanan karon. Okay? So, welcome sa imong pag-click niini nga channel. Kung bago pa ka niini nga channel, pwede nimong i-subscribe, pwede pong dili, o kung ganahan ka nga ma-notify ka sa next upload na ako igsuon, so just click notification bell o subscribe para ma-notify ka sa next video. Okay, so karon ato ang isgutan ang ato ang topic nga nganuman nga gisaway man sa Ginoo ang mga pari, no? Naay bersikulo nga ato ang tukion karon nga diin ang mga pari igsuon gisaway man sa Ginoo. Okay? Ato kini asa man ni makita pod sa Malakias 2:8 ato ning pagabasahon. Matud pa dinhi, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Okay? So Malakias 2:8 igsuon, mao kini ang bersikulo nga gitabunan pag-ayo sa kadaghanan. Dili sila ganahan nga mabutyag kining maong bersikulo. Apan ini nga channel, pasensya na mga kaigsuonan, ani nga channel atong ibutyag ang mga sayop nga madoktrina ug ang mga sayop nga mga pangulo nga gisulti sa Biblia nga gisaway sa Ginoo. Muna nga atong isulti karon nganuman unsa may rason kung nganong gisaway sa Ginoo kini mga pari dinhi, no? Actually, pinakaunang rason nganong gisaway sila kani bitaw ang ilang pagpanudlo matud pa dinhi nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Okay? So pinakarason igsuon, pinakaunang rason nganong gisaway sila sa Ginoo o gibadlong sila tungod kay ang ilang pagpanudlo nagtukmod man hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. O di ba? So unsa man mga pagtudloan nila nga nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Sama aning pista igsuon. No, atong hisigutan ning pista. Ang pista sa Amos 5:21 nagaingon dito nga gikasilagan o gidumtan sa Ginoo ang mga pista. Apan wala kini mapugni sa mga kaparian, kundili nagapadayon sila sa pagsaulog niini nga unta diha sa Biblia gisulti man nga gidumtan sa Ginoo ang mga pista. Okay, di ba? So muna nga ang ilang pagpanudlo nagatudlo hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, no? Kay diha sa mga kasaulugan nila daghan kayong magpakasala, na diha ang patay, na diha ang inom, na diha ang mag-drugs, na diha ang mag-rape, na halos tanan diha, na diha ang magsyabu, nganuman tungod kay kasaulugan man. Unya maglisod na sila og pakgang, maglisod na og pugong, no? So gitamod man nila ang pista, that's why naa diha ang daghang kayong kadaot, daghan kayong kasamok, daghan kayong mga patay, daghang mga away, daghang mga atang, daghang mga ripan, tungod kay na amay kasaypanan nga ilang gitudlo. Ang ilang gitudlo daw nagbuhat, nagtukmod sa mga tao sa pagbuhat og kasaypanan. Okay? Subot pasabot, ang ilang gitudlo walay mahitabong kabag-uhan sa tao, no? Magapadayon gayud pagbuhat sa dili maayong mga buhat nga gikasilagan sa Ginoo. Nganuman kay nagdepende man na sa kinsa ang gatudlo. Matud pa ni Jesus Christ, ang bunga maila kung kinsa ang punuan, no? Ang usa ka kahoy daw maila sa iyang bunga pinaagi sa iyang punuan. No, wala daw sama ra gud wa gyud mamunga og lubi kung mangga ang punuan, no? Wa gyud mamunga og mangga kung lubi ang punuan. So kung lubi gyud na, kung mangga gyud ang bunga. So inana kung ang gitudlo sa punuan, no, ang leader, ang pangulo, ang yang gitudlo kadautan, no, kasaypanan, no, bisag sayop sa Biblia, apan iyang giuyunan,
iyang gitudlo, then unsa may tabo sa mga tao, kay silbi ang mga tao silbi mao may iyang bunga, matakdan pud, no, kung unsa ang punuan mao gyud pud na ang iyang bunga. Muna nga gisaway ang pari diri sa Ginoo. Diri sa Malakias 2:8 imong basa ug mao gining bersikulo ang gitabunan sa kadaghanang mga tao. Dili sila ganahang mabutyag ni apan igsuon pasensya na kinahanglan ini nga channel, the truth will set us free. Ang kamatuoran mo'y maghatag natong gagawasan. No, kabantay ka ngano nga walay pari nga gitawag ni Jesus Christ sa pagka-apostoles, di ba? Sulay og study ang Biblia, ang 12 ka apostoles walay bisan usa ka pari diha nga gitawag sa Ginoo, mga mangingisda. Ngano man sila man tayo dapat tawgon, ngano man kay naaman sila sa templo, sila man unta nag-officiate sa templo, sila man unta ang naa dito duol sa pangginoo, naaman sila sa templo naka-assign. Pero ang pangutana pag abot ni Jesus Christ diri sa kalibutan, pagtawag niya og 12 ka apostoles, ngano man nga wala may bisan usa ka bukpari ang gitawag niya. Usas mga rason, daan na ang mga pari sa Malakias 2:8 na nagtukmod og kasaypanan ang ilang mga pagtudlo. Okay? So kung karon, tawgon silang Jesus Christ, syempre ang ilang mga pagtudlo madala. Dunay posibilidad nga madala ang ilang sayop nga mga pagtudlo ngadto sa mga tao. That's why walay bisan usa ka bukpari nga gitawag sa Ginoo pagka apostoles. Di ba? Sa Matthew chapter 23, ginasaway ug maayo ni Jesus Christ ang mga pari, no? Sila mga sinahan, no, ug maghimong milagros Jesus Christ, sila po dito maglagot sila, masina sila. O di ba? Sila manggani gudtong yaga sila ang kuan dito Jesus Christ para ilang adtuon, no? Sa diyan si Judas nagbudhi kang Hesus, no, dito siya ni kuan siya nakig-abin siya sa mga pari og gitagaan si Judas og kwarta aron nga tudluan ni Judas kung asa ang area nga magampuan si Jesus Christ para nga ilang madakop si Jesus Christ. O siba, ang mga pangulong pari, mga pari, sila ang uto, sila ang gigamit sa kaaway para Jesus Christ ilang madakop, no? Ilang madakop. Inana igsoon. Muna nga ato ang tukyon ang Biblia aron dili ta mga salaag sa mga pangulo karon nga bisag sayop ang ilang pagtulunan apan gipadayon nilang tudlo, no? Sayop ang pagsimba og Dios gidungtan sa Ginoo ang pista og mga kasaulugan, no? Apan nganong i-practice pan sa kadaghanan. Muni ang atong isip tubag sa maong pangutana nganuman nga gisaway man sa Ginoo mga pari kay unsa nagtudlo sila mga pagtulunan nga wala gisulti sa Biblia o supak sa Biblia ilang gi-practice. Okay? Ang ilang gitudlo nagtukmod sa mga tao sa pagbuhat og sayop. That's why kung naa kaniya nga grupo nga gitudluan kag sayop o murag gitukmod ka, murag ang imong nauna diri ko kay makapadayon ko sa pagpakasala, no? So samara nga gisalikway nato ang pulong sa Ginoo. Munang inana igsuon nang niining content and hopefully nga doon na kayo nakagtunan, hopefully nga dili ka close minded nga pagkatao, dapat open mind ka kay pulong man sa Ginoo tong isgutan, no? I-open kung doon na kay Biblia sa imong panimalay, just open your Bible and read Malakias 2:8, no? Amos 5:21, Malakias 2:8, basaha kini. Matthew 23, chapter 23 Matthew, basaha kini. Diha makita nimo igsuon. Okay? So God bless.